Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang kalibutan nga matahom, malinawon, puno sa gugma ug kalipay. Apan tungod sa sala, ang kalibutan ug ang mga nagapuyo niini sa hilabihan na daog. Kini atong makita sa kinaiyahan, sa kahimtang sa mga pamilya, ug maingon man sa moral ug espiritual nga kahimtang sa katawhan. Ang Diyos ba nagbaliwala lang niini? Wala ba siya naluoy sa atong kahimtang? Ang Diyos naluoy kanato igsuon, bisan sa mga pagpangguba sa kaaway, tungod sa gugma ug kaluoy sa Dios. Siya mipatindog sa mga taong reformador sa matag panahon. Ug aniya karon, ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa pagpahuli sa mga patukuranan ug mga kalagdaan sa Dios. Kini ang tingog sa reformasyon. Ang programa nga naghatod sa maayong balita sa kaluwasan pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Ug karon, ania ang inyong alagad. Og Balay City. Once again, no? Atong gipanginaot nga sa gihapon na kamo sa maayong kondisyon, maayong panglawas ug maayong panghuna-una nga magamit nato sa atong mga buluhaton, labi na gyud nining taknaa sa atong panag-uban mga higalag mga igsoon. Ang atong programa nagapadayon kini uban sa tabang sa Ginoo, at the same time sa atong sponsor walay lain si Brother Sir Doc Remilito Oy, no? Kauban sa iyang family o sa kinatibuk ang puwersa sa XFM, labi na sa atong General Manager Sir Edwin Garing o ang atong mga manager sa Matag Station na himutang makigsunan sa Dinhis Davao, Tagum, Mati o Balay-Balay. O ang ato sabdiay nga mga technicians, no? Maayong gabi kaninyong tanan og daghang salamat sa padayon nga pag-assist no sa atong mga programa dinhi sa Tingog sa Reformasyon. Sa mga nagapaminaw karon sa gihapon, ang inyong alagad makig-uban kaninyo, Brother Ramil Escalera, sa ngalan sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Mag-uban ta mga igsoon dinhi sa atong programa niining adlaw, Lunes. At the same time mga igsoon, siguro naga-prepare mo karon sa inyohang panihapon, sa inyong puluyanan o nagamaniho man karon sa salakyan. Atong saluhan ang panalangin pinaagi sa mga pulong nga atong pagatun-an niining kagabion dinhi sa atong programa sa Tingog sa Reformasyon. Akong paabot usab una no sa di pa tamad to sa unahan sa atong programa, ang atong text line or access mga igsoon alang sa inyohang mga text messages ipadala sa atong cell number 0905-893-5385. Balikon ako, alang sa inyohang mga text messages, mga nagapaminaw diha sa inyohang panimalay, asa ka man karon nga dapit nagamonitor sa FM station sa XFM, ang atong text line 0905-893-5385. 0905-893-5385 mga igsoon. Live usab kita karon sa SDARM Philippine South Union Conference FB page mga igsoon. No, sa mga nagapaminaw karon sa radio, pwede ta mag-uban sa atong programa sa SDARM Philippine South Union Conference sa FB mga igsoon ug sa atong personal account sa Ramil Escalera sa FB, no? Ramil E. Escalera mga igsoon. Okay, live usab data karon sa YouTube, no? Matod pa sa atong technical, no? Atong
Ato dining pasalamatan usab si Brother Liumar Silaw diha sa may Cagayan, mga igsoon. Siya ang naga-plastar sa atong mga live program sa Facebook, sa YouTube, o abot asa pa ni padulong, no? Daghan kayong salamat, no? Salamat kayo, Brother Liumar Silaw diha sa may Cagayan de Oro. Live kita sa YouTube karon. Ato lang ihatag niya ang link, mga igsoon. At the same time karon sa FB live usab kita, mga higala. And dinhi sa inyohang station sa XFM Davao City, Tagum, Mati o Malay-Balay. Okay, sa atong mga texters, sa atong mga regular listeners sa radio, maayong gabi kaninyong tanan, mga higala. O padayon ta sa panag-uban dinhi sa atong programa. O hinaot nga doon na tayo magkatunan dinhi, mga higala, mga igsoon. Then doon na po mo ikapahat, andam ta sa pagbasa, andam ta sa paghatag og kining panahon nga basahon ang inyong mga text messages sa atong text line 0905-893-5385. Atong basahon ning usa ka text, mga kaigsunan, sa di pa ta moadto sa unahan. Good PM, pwede mag-ask kung unsa number sa radio ang Hope FM. Wala ko kabalo, no? Siguro sa sunod pwede ta makahatag anak, makaigsunan. Pero kung mangutana ka dinhi sa XFM, labi na gyud dinhi sa tingog sa reformasyon, mao ning imong gi-text, mga i-text igsoon. So, salamat sa imong pagpaminaw, no? Padayon sa pagpaminaw. Naka-text pud ni last the other program na to, mga kaigsonan. Salamat kayo sa imuhang pag-text. Boy na, mga higala, sa di pa ta moadto sa pagtuon. Ang atong hisgutan karon, mga higala, alang sa inyong pagpangandam, sa inyong tampo, sa inyong matampo sa atong programa, ang atong hisgutan karon kabahin sa continuation, no, sa gihatag, gibilin sa atong Ginoong Jesucristo nga buluhaton o tulumanon sa iyang iglesia, sa iyang katawhan, unang-una sa iyang mga disipulo, sa iyang mga apostoles, hangtod sa katapusan sa kalibutan, mga igsoon. So, atong sayron og dugang kini nga tulumanon kung ato ba ning tuman, ato ba ning gisunod, ingon nga kita mga nag-angkon nga katawhan sa Dios dining atong panahon karon, mga igsoon, sa kalibutan. So, ato ning tun-an karon. So, atangin ninyo, mga igsoon, ang atong pagtuon kabahin sa continuation sa atong natun-an sa miagi. Duha ka mga tulumanon nga gibilin sa atong Ginoong Hesus, sa diyang hapit na siya mo balik ngadto sa langit ug mobiya dinhi sa kalibutan. Okay. Sa di pa ta moadto sa atong kining pagtuon, mga igsoon, maghimo una kita og pag-ampo. Amahan namo na ka sa mga langit nining takna sa kagabion, among gipasalamatan ang imuhang mga panalangin nga among ginadawat ug nadawat nining adlaw, amahan. Salamat sa tanan nga kaayo nga among nabatunan. Kauban usab sa mga listeners karon, viewers, nga ikaw nagapanalangin usab kanila. Ug naghatag kanamo nining higayon nga kami magkauban dinhi sa maong programa alang sa pagtuon o pagpamalandong sa imong mga kamatuoran diya sa imong balaang kasulatan. Ablihi, amahan, ang among hunahunag kasing-kasing, ang imong mga pulong mahitisok ug muturok, mamunga kini sa maayong buhat o makahimo kami sa pagsunod sa imong kabubuton. Wala kami mahimo sa among kaugalingon, busa tabangi kami, amahan. Ug himuang ang kining programa sa tingog sa reformasyon mahimong panalangin alang sa matag usa kanamo. Panalangin ni ang mga listeners karon kung doon sila mga problema, balatian, unsa man nga mga gipalasanon sa ilang kinabuhi, tagaig solusyon. Amo kining gipangayo uban ay imong pagpasaylo sa among mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Matuoran diya sa imong balaang kasulatan. Ablihi, amahan, ang among hunahon ug sa reformasyon, makig-uban kaninyo, mga higala,
o pwede usab mo mutampo, pwede mo mupahat sa inyong buot ipadangat dinhi. Pinaagi sa pag-text sa atong text line 0905-893-5385. Balikon ko ang atong text line nga inyong padalaan sa inyong mensahe, ang 0905-893-5385 mga higala. Now, sa di pa tamo adto sa atong pagtuon, doon ako'y ipahat kaninyo mga igsuon nga pinasahi nga awit, no, alang sa matag usa kanato makapamalandong usab ta pinaagi sa mensahe sa awit. Ato ning paminawan mga higala. Kinabuhita, adunay pagsulay, kinahanglan nga hulahutay. Ang langit giandam alang sa katawhan, nga mainan tuson ug mapakilubon. Dito sa langit wala na'y kasakit, ug dito ang kalipay nga hingpit. Kinabuhita, adunay pagsulay, kinahanglan nga hulahutay. Kay dito sa langit may kalipay nga hingpit, kinabuhing dayon atong maangkon. Ikaw na balaka sa imong kaugmaon, apan sa ligilan ang mga sadya. Kung mula hutay hangtod sa katapusan, kadawat sa saan niya. Kinabuhita, adunay pagsulay, kinahanglan nga hulahutay. Kay dito sa langit may kalipay nga hingpit, kinabuhing dayon atong maangkon. Kinabuhita, adunay pagsulay, kinahanglan nga hulahutay. Kay dito sa langit may kalipay nga hingpit, kinabuhing dayon atong maangkon. Kinabuhing dayon atong maangkon. Kinahanglan kitang hulahutay, kinahanglan kitang hulahutay. Okay, daghang kayong salamat sa awit mga igsuon nga naghatag og mensahe alang sa matag usa kanato nga kinahanglan gyud ta mulahutay, no? Sa atong pagpangalagad sa Ginoo tungod kay dunay saad ang Dios nga ang makalahutay mga kaigsuonan mao gyud na makadawat sa ganti, no? Mao gyud makadawat mga kaigsuonan sa
giandam sa Dios alang sa tanan nga nangalagad nga mula hutay. Dinita sa atong pagtuon inig na sa gabion ang atong text line nga modawat sa inyong mga text messages, mga pangutana unsa man ang inyong ikapahat dinhi sa atong programa. Just text atong text line 0905-893-5385. Sa ato pong mga viewers sa Facebook, sa mga nagasunod kanato or nagatanaw baron, pwede mo komento diha og atong basahon, atong ipadangat sa atong mga listeners sa radio asa man nga dapit dinhi sa Davao Region o partly sa may Bukidnon, mga kaigsunan, province of Bukidnon. Ang atong oras karon mga kaigsunan alas 6:24. So ang pipila ka mga minutos nga nabilin atong igahin sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kung kamo dunay mga Biblia diha sa inyong puloy-anan, dunay papel ug ballpen, pwede ninyo nga magamit kana mga igsuon, mga higala. O sa panahon nga gikinahanglan ang inyong pag-share sa atong nakatunan ni gagabiyon, pwede kana ninyo nga magamit. Ang atong padayonon pagtuon mga higala ang duha ka mga gihatag sa atong Ginoong Hesus nga mga tulumanon, ngayang gibilin nga buot niya nga atong paghimuon gikan sa kapanahonan sa mga disipulo, apostoles sa atong Ginoong Hesukristo hangtod sa atong panahon karon. Una nga atong naiskutan sa miagi natong panag-uban ang tulumanon sa pagpaubos. Ang pagpaubos mga kaigsuonan nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo mao kadtong mikuha siya sa buluhaton sa usa ka ulipon nga mihuga sa tiil siyang mga disipulo o gumikan niadto nakakaton nakapahatag kato og dakong kausaban sa matag kasing-kasing sa mga disipulo sa atong Ginoong Hesukristo. Og buot niya nga sa ato usab nga panahon karon atong ma-apply, atong makinabuhian kadto nga kausaban sa matag usa. Walay lain kun dili ang garbo mahimong mahanaw og mapuli ang pagkamapainomsanon. Now niya na usab ta sa ikaduha nga tulumanon mga igsoon nga giuluhan nato kini og paghatag og kining energy, kadasig or paghatag og kalig-on, no? Alang sa tanan nga mga tumutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang buluhaton mga kaigsuonan nga iyahang gisugdan, giestablisar ang kining gitawag og Lord's Supper. So ato ning iskutan karon unsa ka importante kini sa atong panahon, dili lang sa ilaha kaniadto mga igsuon samtang nagapaabot ta sa ikaduhang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Now, sa atong hingbaluan mga igsuon, ang mga Hudyo kaniadto, bisan pa sa kapanahonan nga nagpakatao na ang atong Ginoong Hesukristo, doon na sila ginasaulog nga kining tulumanon nga kini pahinumdom o nagapahinumdom kanila sa dakong pagluwas nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo sa Dios sa katawhang Israel gikan sa Ehipto. Kadto nga tulumanon, kadto nga ginahimo nila kausa sa katuig gitawag kato og Passover. Sumala sa Leviticus 23 bersikulo 4 mga igsuon, kini mao kapanahunan sa mga Israelhanon, doon na sila mga festa. Ug usa niini mga kigsunan ang festa sa kining gitawag og Passover nga mahitabo ni mga kigsunan kausa sa usa ka tuig. Og ang hatagan niadto og pagpahinumdom mao ang kaluwasan sa katawhang Israel gikan sa kaulipnan didto sa Ehipto. So, human nga sila giluwas sa Dios, doon na sila pagsaulog nga ginahimo mga igsoon. Apan sa kapanahunan sa atong Ginoong Hesukristo,
Sa dihang hapit na gyud pipila na lang ka mga oras, usa na lang ka adlaw nga siya mahimo mga kaigsuonan nga mubiya sa iyahang mga tinun-an, sa iyahang mga disipulo. Nagbilin siya og usa ka tulumanon nga kini mo'y muhulip sa gitawag og Passover. Wala na'y pag-ihaw sa gitawag og Paschal Lamb, ang karniro mga kaigsuonan nga pag-aihawon panahon sa Passover. Doon na sila'y karniro nga giandam aron kana pagapatyon ihawon og kana mahimong mao kana ang nagrepresentar mga kaigsuonan kang Ginoong Hesukristo nga mao'y tinuod nga Lamb of God, karniro o kordero sa Dios. So sa panahon nga diin katapusan nga Passover sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga siya nagpakatao niini nga kalibutan, ang Lord's Supper dinhi na establisar o dinhi natukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Mateo 26 mga higala, mga igsuon, mga bersikulo 26 ngadto sa 30 kun ato ning basahon, mao kini ang naghatag og saysay sa maong pagtukod sa Lord's Supper. Kung importante ang Passover kanila kaniadto nga ilahang himuon, importante og mas labaw kining gitawag og Lord's Supper mga igsoon. Ang mga bersikulo nagkanayon, and as they were eating, Jesus took bread and blessed it, and break it and give it to his disciples and said, "Take, eat, this is my body." And he took the cup, and he gave thanks and gave it to them, saying, "Drink ye all of it. The New Testament, which is shed for many for the remission of sins. But I say unto you, I will not drink henceforth of this fruit of the vine until that day when I drink it new with you in my Father's kingdom." And when they had sung an hymn, they went out into the Mount of Olives. So mao ni ang panahon nga gikauban nila ang atong Ginoong Hesukristo niining katapusang panihapon mga igsoon. Sa diha nga panahon sa Passover, mao ni ang ilahang nahimo after human sila naghimo sa feet washing, hinugasay sa tiil. Nakahimo sila sa kining panihapon. Mikuha ang atong Ginoong Hesukristo sa tinapay. Wala na tong gitawag og Paschal Lamb mga kaigsuonan. No? Wala na tong inihaw nga nati nga baka o karniro, no? Karniro nga giandam alang sa Pasko or Passover, kundili ang gihimo sa atong Ginoong Hesukristo, mikuha siya sa tinapay o mikuha o siya sa sakupa. Nga kadto nga katapusan nila nga panag-uban atol sa panihapon mga igsuon, mao kadto ang buot sa atong Ginoong Hesukristo nga igabilin kanato. Kay matud pa sa versikulo 29, "But I say unto you, I will not drink henceforth of this fruit of the vine until that day when I drink it new with you in my Father's kingdom." Gikan ni adto mga igsuon, wala na sila makahimo og Lord's Supper kauban si Kristo tungod kay ang gilauman, ang gihatag nga promise o saad sa atong Ginoong Hesus sa iyahang mga tinun-an nga dunay panahon nga moabot nga sila iyang ikauban nga dili na dinhi ninyo ta kundi didto na sa gingharian sa Amahan, didto sa langit mga igsoon. So mao ni nga masabot nato pinagi sa gihatag nga saad sa atong Ginoong Hesus nga bisan pa dito sa langit dunay gitawag og Lord Supper mga igsoon. Now, balikan nato ang Passover lamb mga igsoon nga ginaandam nila
atol sa Passover nga nagrepresentar sa atong Ginoong Hesukristo. Ngano nga importante usab sa atong panahon karon nga muambit gihapon ta sa Passover lamb. Dili na siya literal nga lamb, kundili ang girepresentahan nga mao gyud si Ginoong Hesukristo, nga mao ang Lamb of God. Sa unsang paagi nga kita makaambit karon og sa unsa nga paagi nga kita makahimo mga kaigsuonan. Now, dunay sa kasaysayan mga higala sa 14th day of the first month. Dunay gitawag og kining panahon nga diin ang katawhang Israel dunay ginahimo mga igsoon. Now, dunay gitawag og Passover lamb nga ilahang giandam nga pagapatyon ug kadto mga higala nagarepresentar kang Ginoong Hesukristo nga kadto ilahang pagkakaunon, no? Pagkakaunon. Now, ang panahon nga diin si Ginoong Hesus nga girepresentahan sa mao nga lamb mga igsuon, siya na mismo ang namatay, no? Sa dihang siya namatay didto sa cross. So wala na lamb nga pagaandamon sa katawhan sa Dios nga ilang ambitan, kundili si Kristo na mga igsuon, no? Si Kristo na. Siya na mao ang Lamb of God which taketh away the sin of the world. So sa unsang paagi nga kita makaambit niini, dunay gibilin siya nga tulumanon. Mao kanang Lord Supper. Sa atong na hibaluan mga higala, sumala sa paghitabo during Lord Supper, doon na sila'y pipila ka mga butang nga naa didto. Una ang tinapay, sunod ang duga sa paras. Gitawag siya og wine pero unfermented mga igsuon. Now, doon na kini gisimbuluhan nga pinaagi niini mga kaigsuonan atong mahinomduman walay lain ang atong Ginoong Hesukristo. Nga atol sa maong tulumanon sa diyang ato kining paghahimuon, diha nato masabtan og dugang ang katuyuan sa Dios ngano nga ang atong Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas naghimo sa maong pagsakripisyo, naghimo sa maong kamatayon didto sa cross. Diha mapamalandong sa tao mga igsuon. Now, ang tinapay nga usa sa mga butang nga gikinahanglan atol sa Lord Supper, sumala sa 1 Corinto 11 versikulo 24, ug sa nakapasalamat na siya, kini iyang gipikas-pikas og miingon, kini mao ang akong lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Buot pasabot mga kaigsuonan, sa panahon nga kita moambit sa tinapay nga mao po'y gihatag ni Ginoong Hesus nga sulundan nga iyang gitipik-tipik usab kini sa mga tinun-an og matod pa niya, buhata kini ninyo. Wala lamang kadto nagpasabot alang lamang kanila kundili sa tanan niyang mga kaanakan hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Nga matod pa sa matagbuhat ninyo niini, kamo naga handom kanako. So, doon na kini dakong katuyuan mga igsuon ngano nga buot niya nga kita maghimo usab sa maong tulumanon. Kay matod pa niya, buhatan ninyo kini, buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Buot pasabot doon ay command nga gihatag si Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an ug wala lamang kadto kato nga sugo, wala lamang kato, dili lamang kato alang kanila mga higala, mga igsuon. Lakip usab sa iyahang mga kaanakan.
nga buot moambit sa kamatayon ni Ginoong Hesus didto sa Kalbaryo sa cross ug makaambit sa kapasayloan pinaagi sa iyang dugo nga giula. Kay ang vino or duga sa paras unsa man pud ang girepresentahan ato? Matod pa sa bersikulo 27 ngadto 28 Mateo 26, o gikuha niya ang kupa og sa nakapasalamat na siya kanila gihatag kini og nagaingon, uminom kamo niini kamong tanan kay kini mao ang dugo sa pakigsaad nga igaula alang sa daghan nga kapasayloan sa mga sala. So kanang pag-ambit mga kaigsuonan sa duga sa paras nga atong pagainomon, mao ka ng panahon nga ipasantop sa Dios alang sa maong individual nga makaambit ni ining maong tulumanon nga ang paglaom sa kapasayloan naa kanunay, no, gikatanyag sa Dios pinaagi sa iyahang kamatayon didto sa cross. Buot sa Ginoo nga kana dili malimtan sa mga tao. Sama sa kaluwasan sa katawhang Israel gikan sa Ehipto nga buot usab niya nga dili nila kalimtan. Nga ang Dios maoy nagluwas kanila ug sila gidala didto sa yutan-ong Kanaan. So ang Dios usab sa atong panahon karon mga igsuon, buot gyud niya nga dili usab ta malimot niya nang dakong grasya, dakong paglaom nga kita nga mga makasasala adunay kapasayloan nga gitagana ang Dios tungod sa iyang dugo nga giula didto sa cross. So ing-ana ka importante mga kaigsuonan ngano nga gihimong tulumanon, gihimo nga kanunay natong mahimo ang kining gitawag og Lord Supper. Lord Supper mga higala og mga igsuon. Kay buot sa Dios nga dili nato kalimtan kanang maong kaluwasan nga gihatag sa Dios, grasya sa kaluwasan. Now, mga igsuon, ang tinapay nga ginahimo kini walay libadura o walay patubo. Unsa man pud ang kining buot ipasabot niya na mga igsuon ngano nga dili siya butangan og patubo. Atong hinumduman ang gisulti sa 1 Korinto 5:6 ngadto sa 8. Kining pagpasigarbuha ninyo dili maayo. Wala ba kamo masayod nga ang diyutang pudyot sa igpatubo mupatubo sa tibuok nga minasa? So mo ni mga kaigsuonan ang gisgutan dinhi. Ang patubo naghisgot og garbo. Nga dili gyud buot ang Dios nga mahisagol mga kaigsuonan sa tinapay nga i-serve mga kaigsuonan atol sa Lord Supper. Nganuman, matod pa sa bersikulo 7, kuha gikan kaninyo ang daang igpatubo aron kamo mahimong bag-ong minasa. Maingon nga sa pagkatinuod kamo dili na pinatubuan kay gikahalad na si Kristo ang atong karniro sa Pasko. Busa sa ulugon ta ang pangilin dili sa daan nga igpatubo, dili sa igpatubo nga mao ang pagkamadinuoton, pagkadautan, kundili sa wala pagtuboy sa tinapay. Sa wala pagpatubuhi nga tinapay nga mao ang pagkamatinud-anon og kamatuoran. So, mao ni ang girepresentaran sa tinapay nga walay patubo mga kaigsuonan. Nga ang garbo, ang pagkadautan, wala ni ana. Og buot sa Ginoo nga kita makaambit. No? Buot sa Ginoo nga kita makaambit sa mapainobsanon, udwalay pagkadautan, putli nga kinabuhi o kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo. No? Nga sa pag-ambit nato dana nga tinapay mga igsuon, nagrepresentar kato kang Ginoong Hesus nga putli, no? Walay garbo nga naa sa kaugalingon ug sa diyang atong ambitan, atong kaunon mga kaigsuonan, nagpasabot kana nga kinabuhian nato ang pagkamapainobsanon o Kristohanon nga pagkinabuhi. So ingon ana mga kaigsuonan ang kahulugan
o gisimboluhan sa tinapay nganong dili pwede nga butangan og patubo. Kaya ang pagtubo nagrepresentar sa pagkadautan, nagrepresentar sa garbo nga buot sa Dios nga mabiyaan nato. Pinaagi sa atong pag-ambit sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. So sa pag-apil nato sa Lord's Supper, kung unsa man nga pundok nga atong giapilan, doon na gyud tay gitawag og pagpamalandong ni ana. No? Pagpamalandong nga ang tinapay nga atong giambitan nagsimbolo kang Ginoong Hesukristo, ang iyahang kinabuhi mauna ang atong kinabuhian, dili nang atong daan nga pagkatao mga igsoon. So yung anak kanindot mga higala ang tulumanon sa Lord's Supper nga naa gyud unta na sa mga katawhan nga nag-angkon nga katawhan sa Ginoo. No. Sa ato ang mga kaigsuonan, sumala sa atong gina-obserbar nga tulumanon, every gitawag og quarter, no? Doon na gyoy dapat Lord's Supper nga mahitabo. Aron dili gyud nato malimtan kining mao nga mahinungdanon nga mga pagtulon-an nga pahinumdom sa atong Ginoong Hesukristo atol ni anang maong higayon. Mo bitaw nang maghatag yun ni siya og dugang kadasig, dugang kalig-on, dugang kiding tinguha sa matag usa nga makapamalandong niining katuyuan mga kaigsuonan sa paghimo niini nga tulumanon. Now, hinumduman nato mga kaigsuonan ang Passover nila kaniadto. Dunay mga regulasyon usab ang gituman nila. Ngani dili tanan nga adunay right nga makaapil sa maong Passover celebration nga ilang ginahimo. Pag-ambit sa Passover lamp nga giihaw, dili tanan. Doon na like na ay right nga moambit niini. Kinsa man nagingon mga kaigsuonan ng Exodus 12:42 ngadto 43. Maoy gabi kini sa mahalon alang kang Jehova tungod sa pagkuha kanila gikan sa yuta sa Ehipto. So mao kadto ang Passover. Nagahatag og pagpahinumdom kanila Connection removed. gikan sa Ehipto. Kini mao ang gabi ni Jehova nga kinahanglan pagbantayan gayud sa tanan nga mga anak sa Israel ug ngadto sa tanan nga ilang mga kaliwatan. So take note mga igsuon, kini nga tulumanon ang makaambit niini ang gihatagan og sugo nga mohimo niini kadtong mga anak sa Israel o kaliwat sa Israel. Og si Jehova miingon kang Moses ug kang Aaron, kini mao ang tulumanon sa Pasko, walay bisan kinsa nga dumuluong nga magakaon gikan kaniya. Buot pasabot mga kaigsuonan, kung dili ka Israelhanon, dumuluong lang ka, wala jud ka nahimong Israelhanon. Kay doon naman po yung mga dumuluong, doon na po yung mga gikan sa uban nga mga nasod nga nahimong Israelhanon. Dili pinagi sa dugo, apan pinagi sa ilahang pagdawat sa mga pagtulunan o gilabi na gyud gatong tulumanon sa pag-circumcise mga igsoon. O, sa diha nga ma-circumcisionan sila usab maisip nga katawhang Israel. Ug pwede na sila makakaon, makaapil sa kining gitawag og tulumanon sa Pasko. Pero kadtong wala gyud may sakop sa katawhang Israel. Ug sa ato parong panahon mga kaigsuonan, wala na hisakop sa iglesia, wala na kadawat sa bautismo. Sumo ni ang kining nahimong requirements or nahimong regulation kaniadto og mausab ni karon nga atong gipatuman og buot sa Dios nga atong matuman. Ang Lord's Supper, although kini para sa tanan, pero dunay mga requirements, dunay dapat masunod. Ug usa niini mga kaigsuonan sama sa ila kaniadto, kung dili ka Israelhadon,
kung wala ka na converter, wala nimo gidawat Connection removed. bisan dili ka by blood Israelite, dili gyud ka kaapil sa tulumanon sa Pasko. Walay gitawag og open communion. Kung dili exclusive gyud ni siya sa nahimong sakop diha sa iglesia. So mo ni mga igsoon kay doon naman goy mga pundo karon nga ni-adapt pod sa kanang gitawag og open communion. No? Bisag asa ka nga pundok gikan, basta naa ka diha, pwede ka mo appeal sa Lord's Supper kay ang kaluwasan iyas tanan. Tama na mga igsoon, ang kaluwasan para sa tanan. Pero ang Lord's Supper mo ni gitawag ni siya og kining two pillars of faith. Ang one without mao ang baptism, and the other one is within. Mao ni ang Lord's Supper. Sa dihang napakasagawa sa iglesia, mo undergo ka og baptism. Kung nakasulod sa iglesia, mo nang giingon ni Ginoong Hesus, ang nakaligo na dili na maligo kundi manghimasa na lang. So, Lord's Supper alang sa mga nahisakop sa katawhang Israel sa Passover kaniadto o sa iglesia sa Ginoo sa atong panahon karon nahimo siyang membro. Sa ingon ani mga kaigsuonan. Now balikan nato mga higala ang kining kasaysayan sa diha nga ang atong Ginoong Hesukristo siya na gyud ang mahimong himuon nga halad o sakripisyo, no? Pinagi sa iyang kamatayon didto sa cross. Sumala sa Juan 1 versikulo 29, "Behold the Lamb of God which taketh away the sin of the world." Matthew 26 verse 31, "Then said Jesus unto them, All ye shall be offended because of me this night." So, ang mga sakop, mga disipulo sa atong Ginoong Hesukristo, iyang gipahinumduman ni ining higayuna mga igsoon. Nga naman, hapit na ang panahon nga diin si Ginoong Hesus mubiya kanila. Buot niya nga sila iyang dasigon, buot niya nga sila iyang paligunon. Pinaagi ni ining maong buluhaton o tulumanon mga higalang mga igsoon. Nga bisan siya wala na, bisan siya dili na nila ikauban in person, pero by this kining ordinance nga mao ang Lord's Supper, dinhil na maisip nga nag-uban gyapon si Kristo ngadto kanila. Nga naman siya mao ang lamb nga mao ang namatay alang sa kalibutan ug kana atong maambitan ug atong mapamalandong kanunay pinaagi sa bautismo. Lord's Supper. Amen. Now, ang mga Hudyo niadtong panahon na mga higala, wala nila maisip ang kaimportante sa kining pag-ambit sa Passover nga diin ang ilang kasing-kasing andam. No? Ngani sa panahon nga gidala nila didto sa Kangkaypas, sa Judgment Hall, si Jesus Christ, wala sila misulod. For what purpose? Tungod kay dili sila buot nga mahugawan ang ilahang kaugalingon, kay sa ilahang kaning seremonyal nga balaod kaniadto, dili pwede nga mahugawan sila pinagi sa pagsulod sa Roman Judgment Hall atol sa Passover. Kay dili sila pwede mo ambit sa Passover lamb kung sila makasulod mga igsoon. So ila tong himo, wala gyud sila mosulod. Pero wala nila ikonsiderar ang ilahang pagbati, sulod silang kasing-kasing, nganong ilang gidala si Ginoong Hesus didto sa Judgment Hall. Bot pasabot mga kigsunan, dako kayo kadto og kinibang leksyon sa atong panahon karon. Before ta makaambit kang Kristo, before ta moambit sa tinapay o duga sa paras nga nagsimbolo kang Jesus Christ, dapat malibre or mahawasan ta sa unsa man nga dili maayo mga daotan
nga pagbati diha sulod sa atong kasing-kasing. Kay ngano ang mga Jewish officials wala tuod sila misulod sa judgment hall, pero ang sulod silang kasing-kasing mas labaw pang hugaw mga kaigsuonan kaysa judgment hall nga dili na sudlan kay kadto nakalbalo pod sila sa kadautan. So nabutaan ang mga Hudyo niadtong panahon na. Wala nila makita ang ilahang tinguha sa pagpatay nga maoy hinungdan nga nakahatag og kadautan sa ilang kasing-kasing. So mo ni sa atong panahon karon mga higalag, mga kaigsunan, makatabang kaayo ning Lord's Supper. Ngano man? Before ta moambit niini, ato gyung mapamalandong og atong masiguro, atong masuta ang atong kasing-kasing nga mahawasan gyud niini. No? Mahawasan gyud niini mga igsuon ang mga pagbati nga dili angay sa pag-ambit sa katawhan diha sa Lord's Supper. Okay. Now, ang dugang pa mga kaigsuonan atong hinumduman nga ang Lord's Supper nga tulumanon gibilin sa atong Ginoong Hesukristo sa atong sa kapanahunan sa mga apostoles og sa atong panahon karon og kinahanglan atong paghimuon dili lang kausa sa usa ka tuig. Sama sa ilang ginahimo nga Passover kausa sa usa ka tuig. Nganuman 1 Corinto 11 versikulo 26 nag-ingon, "For as often as ye eat this bread and drink this cup, ye do show the Lord's death till He come." Bot pasabot mga higala, dili kausa sa usa ka tuig. Dili kausa sa duha ka tuig, kundi sa masubsob kini inyong paghahimuon. Aron inyong igamantala ang kamatayon sa inyong Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. Mao kini ang buot sa Dios na himuon sa iyang mga followers. Matod pa, ang Gidoong Hesukristo nagtukod sa Lord's Supper mga igsuon nga sa masubsob ato kining masilibrar. No? Sa masubsob, dili kapareho sa Passover nga once a year lang, kundi sa masubsob mga igsuon. Nganuman, atol sa Lord's Supper, diha nato mapamalandong, diha mapresko sa atong hunahuna ang sakripisyo, ang mga pag-antos nga gihimo ni Ginoong Hesus didto sa cross o before pa ni ana mga igsuon, aron lang yun kita mamaluwas gikan sa atong mga kasalanan. Buot niya nga kitang iyang mga sumusunod makaamgo nga kita nagkinahanglan kanunay ni anang maong grasya nga anaa sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang kamatayon, ang iyang mga pag-antos o ang iyang dugo nga giula didto sa cross. Kay kung once a year lang nato ma-celebrar, no? Kulang mga kaigsunan, labi na sa atong panahon karon. Grabe ka busy ang mga panahon sa mga tao. Ang attention, ang mga panghuna-huna, kung dili sa masubsob himuon mga igsuon, makalimot na gyud sa dakong grasya sa Dios nga buot niyang atong madawat, maampingan sa kanunay. So, wala gihatag sa Ginoo nga kini dili nato sa masubsob himuon kay aduna sa dakong katuyuan niini mga higala. Now, ingon pa dinhi, therefore the Lord's Supper was not to be observed only occasionally or yearly, but more frequently than annual Passover. More frequently mga kaigsunan, bot pasabot, mas makadaghan nga atong ma-celebrar, atong mahimo. The solemn ordinance commemorates a far greater event than the deliverance of the children of Israel from Egypt. Mas labaw kini og kamahinungdanon, kay wala lamang kini nagatudlo, nagapahinomdom sa kaluwasan gikan sa Ehipto, sa katawang Israel, kundili mga kaigsuonan, kaluwasan gyud ni siya. Gitawag ni siya og final deliverance of His people.
o kadtong kamatayon ni Ginoong Hesus. The ordinance of the Lord's Supper was given to commemorate the great deliverance wrought out as the result of the death of Christ. So kining Lord's Supper, mga igsoon, kung ginahimo ang Passover sa katawhang Israel kaniadto, ingon nga sila katawhan sa Dios. Sa atong panahon karon kinahanglan mahimo usab nato kining Lord's Supper. Kay nagatumbok kini, nagapahinomdom kini sa dakong kaluwasan nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang kamatayon didto sa cross. So sa masubsob ato kining dapat himuon higala o igsoon. So wala tay oras atong panag-uban mga kigsuonan, ato lamang pasalamatan ang Ginoo ni ining tanan nga kamatuoran nga atong naambitan. O kung kamo mga higala wala pa makasulay, wala pa makaambit nining gitawag og Santa Cena, Lord's Supper, hinaot nga inyohang susihon pagdugang kung unsa ni kaimportante alang kanato. Ngani duha dinhi pinaagi sa tulumanon, duha dinhi nga atong masangyaw ngadto sa kalibutan. Una ang iyahang pag-anhi og ang iyahang kamatayon didto sa cross. Una ang kamatayon didto sa cross og ang ikaduha ang iyahang pag-anhi sa ikaduhang higayon sa kalibutan. Higala wa na tay oras atong panag-uban nang hinaot kita nga ang Dios uban sa balang espiritu magkapasantop sa iyang mga pulong nining kagabion nganha kanimo. O sa temporaryo nantong panagbulag mga higala maghimo kitag pag-ampo. Amahan namo nakas mga langit, daghang salamat sa kahigayunan nga nagamit namo sa pagtuon sa imong mga pulong. Salamat sa grasya pinagi sa imong bugtong anak nga ang iyang kamatayon mo'y naghatag ka na mong paglaom sa lingkawas, mahiawas sa kadautan o kasalanan. Salamat ni ining tanan o tabangi kami, wala kami mahimo sa among pagkatawhanon. Usa amahan, hinaot ikaw tabang sa matag usa kanamo, magapanalangin o magahatag o kalig-on sa among pagtuo. O pasayloa kami sa among mga sala, kini among giampo, uban ang mga panalangin nga among gikinahanglan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Daghang salamat mga igsuon, mga higala sa inyohang pagsunod o pagpaminaw sa ngalan sa Seventh-day Adventist Reform Movement, sa ngalan usab sa atong mga kaubanan sa tingog sa reformasyon o labi na gyud sa kinatibuk-ang pwersa sa XFM. Daghan kayong salamat. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.